Maayong udto sa inyong tanan og salamat sa Ginoo na naman nga tagaan ta og laing kahigayunan. Matag adlaw atong hinumduman ang giingon sa Biblia sa Lamentations kapitulo 3 bersikulo 22 o 23 nga ang kaluoy sa Ginoo nagabugana kanato adlaw nga tanan og makaingon kita matinumanon gud ang Dios. Og nini nga adlaw kay balo kita nga naay giandam nga panalangin kanato pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa topiko nga unsa may mga timailhan nga born again kita doon na kita espirituhanon nga kinabuhi. Ato na tunan kana sa miaging adlaw ug basahon ko ang 1 Juan 5:13 nga giingon dinhi ni Juan. Gisulat ko kini kaninyo kamo nga nagatuos anak sa Dios aron mahibaluan ninyo nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Sa unang nga mga bersikulo 11 ug 12 ingon din kini ang pagpamatuod nga ang kinabuhi nga walay katapusan, siya nga nakaangkon sa anak may kinabuhi, siya nga wala makaangkon sa anak walay kinabuhi. Og dinhi sa bersikulo 13 ingon din nga gisulat ko kini kaninyo kamo nga nagatuo sa anak sa Dios aron mahibal-an ninyo nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. So ang pangutana na abot kini nga kinabuhi sa ato karon. Kinahanglan nga maatong matubag kini sa eksakto kay dili ma-assumer, dili ba nato ma-presume nga mingon nga kaila ko sa Ginoo kay gituluan man ko sa gamay pa. Kay ato gyud siguraduhon kay ang kinabuhi nga walay katapusan o ang pagka-born again dili ni kung maangkon okay, kung dili kay pulong gini sa Ginoo. Ang Ginoo dili gid pwede mamakak, otherwise dili siya Dios kung dili siya tinuod sa iyang pulong. So nini nga udto akong handom nga unta masinati ninyo nga dili kita malingla sa yawa kay balo kita nga siya nagpakaroon ingnon sa isang anghel sa kayag. Unya, basi madayaan kita, malimbungan kita sa itong kasing-kasing, ingon sa 2 Korinto 2:11 nga, angay nato kining buhaton aron dili kita madaog ni Satanas kay nasayra nato kung unsa ang iyang mga pamaagi. Nang mga pagpanlimbong niya, siya ang amahan sa tanan nga bakak. So nini nga udto unta kung kita nakadawat na ni Ginoong Kristo kini kay review na mini or nabalanin nato pero mutubo ang atong mapasalamaton nga kasing-kasing dili kita burabag kay balo naman ko ana kun dili matamis paghihapon sa atong kasing-kasing sa atong pangunahuna sa atong pagpamati kay di kita mapulan. Hindi ni puol ba ang pagpamati nga si Kristo namatay para sa ato, nagsakripisyo para sa atong kasalanan, nga nahigugma siya kanato, di kita pulaan niya na magpamati. O kung ikaw, maingon ka nga dili ni posible nga kinabuhi sa ako, natunta nga sa imong pagpamati sa pagsundod nimo sa atong sa pahayag sa kamatuoran sa pulong sa Dios nini nga udto maablihan imong pangunahuna o mayon ka na nga maudi ini ang simple yano nga pamaagi nga ako makaangkon kinabuhi diha kay Kristo. So sa miaging adlaw atong natun-an ang unang tulo nga timailhan nga kita doon na nagkinabuhi. Born again kita, tinundanan kita nga may spiritual life na ang gusto natong ang pagkamatarong na nagitihandom muhimo sa pagkamatarong. Unya ikaduha pagkamahinulsulon. Gusto na kita nga dili na kita magbalik sa atong daan kinaiya sa pagpakasala, daan nga lifestyle sa pagpakasala. Daan ang pagkamahinulsulon sa atong kinabuhi. Muliso na kita sa atong pagkamakasasala nga lifestyle. Unya ikatulo paghigugma. Doon ay nagtubo sa ito kasing-kasing nga mahigugma kita sa Dios, sa mga espirituhanong nga butang, sa pulong sa Dios ug sa uban. Nakatuon kita ang mahigugma sa uban.
Ini nga udto atong padayonon sa ang nahibiling tulo ang ikaupat bali nga timailan nga naagi tay pagtuo kana bang kay balo kita nga naa na tay pagsalig ng pagtuo nga dili ni general nga pagsalig kundi specific nga pagsalig. Basahan ko sa 1 Juan 5:1. Si bisan kinsa nga nagatuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. Ug si bisan kinsa nga nahigugma sa ginikanan, nagahigugma usab sa iyang anak. So naa din hingingon nga ang nagatuo ni Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. So ang marka nga tinud-anay kita nga born again Christian, dili lang nga natay murag mituo about na bang naa may Ginoo pero naagyon nang nakoy relasyon sa Ginoo kana bang pwede ba nga mo tuo man kung nga naay presidente sa Pilipinas, Presidente Duterte, pero mayong ka nga mutuog yung ko kay ako man siya nga amahan. Makasulod ko sa Malacañang niya ang iyang makaon ako makaon sa iyang naa sa iyang ako kay ako naman siya nga amahan. Ingon ana nga pagtuo, ingon ana nga relasyon specific. Ang pagtuo kay Kristo nga siya mao gyud ang Kristo, ang kahulugan na anointed one, siya ang gi-anoint sa Ginoo. Dunay tulo ka opisina nga ang Ginoo si Ginoong Kristo as anointed no kanang Kristo, anointed man ang but ingnon anang Kristos o Kristos, anointed one. Dunay tulo ka opisina, tulo ka mga tawo nga bubuan og lana i-anoint: prophet, priest o king, no? Ang propeta, ang hari ug ang priest sa sacerdote. So si Kristo mismo nag-claim siya na siya ang tinuod nga Misaya o Kristos. Ingon niya ang nakakita nga nako makakita usab sa amahan, dili ni physical kung kaya ang amahan mo mali physical, kundi kung unsas ang amahan nakita sa iyang pagpadaya kung kinsa ang amahan pinagi siyang kinabuhi. Ningon man si Kristo sab sa Lucas 19:10 na kay ako nga anak sa tawo mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagpangita o sa pagluwas sa tanan nga nahisalaan. Marcos 10:45 kay bisan pagani ako nga anak sa tawo wala man dinhi sa kalibutan aron alagaran kundi aron mo alagad ug muhatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao. So unsa may kahulugan anang mutuo kita ni Ginoong Kristo? Mutuo kita sa iyang claim. Tuo kita nga siya ang Messiah, the prophet, the priest, and the king. O ang tanang panagna ni hinungod ana atong tuuan. Siya ang namatay sa cross para makaangkon kita kaluwasan. So, naigingong po ni Juan bitaw nga na mga tao nga bibiya sa ilang fellowship. Ingon ni Juan nga, ang bibiya nga mauto silang bibiya kay una sa tanan, dili sila bahin ka nato. Wala silang upadayon sa pagtuo. Nabitaw panultihon nga sa English pa. The faith, ang pagtuo nga nagpaong-paong sa kaulayan basin kung dili na tinuod sa sinugdanan pa, no? The faith that fizzles at the end maybe is faulty from the beginning. Kana bang buting nun nga kung tinuod yun ng Kristohanon na ang paglahutay ba? Mulahutay. Di ba na sa parable sa palanggiran sa pagsabog na ay may tubo dito sa mga may sampinitan, mga daghang mga sagbot niya, wa mo mamunga kay kuan man nasampinit na puy tubo bato man di sila so namatay ra pod. So wala mo lahutay tungod kay di tinuod. Pero ang natanom dito sa tambok nga yuta na munga. So ang tinuod nga may pagtuo makita nga naa ang paglahutay dili lang kay Kristohanon nga timpo-timpo ba. Mo na ilang giingon nga daghang Kristohanon karon
Dili Christian kundi Kristiyan. Kristiyano lang kung busog ang tiyan. Pero kung gutom gani, wala si Kristo. Ginaalagaran. So, usab kita ni anak ka mga kasahi nga Kristohanon. Na may lang kumay timpo, pero kung nakita sa mga pagsuway, usahay at bang basulo ng Ginoo. So, gihatag ka na sa Ginoo mga pagsuway, gitugutan na, para pagpamatuod yun. Kung tinudan na iba kita sa atong pagtuo. So, muna ikaupat, pagtuo nga tinudan na yun. Ang ikalima, doon na kita gahom. Ingon pa sa ni Juan sa 1 Juan 5:4, kay gipildi na sa matag anak sa Dios ang kalibutan, gipildi niya kini pinaagi sa pagtuo. Overcomer na ang anak sa Dios, gipildi na niya ang kalibutan, pinaagi sa pagtuo. Kung kita Kristohanon, doon na kita'y duha ka mga butang sa kinabuhi, doon na kita'y struggle o nastanan. Struggle kita tungod kay di na ta gusto mo pakasala. Ang ganahan nato nga sala sa una, di na nato gilikayan na nato. Amigo na to sa una, pero kaaway na nato karon, mo nang struggle kita kay nakapakita nining kaluyahon nato sa unod, no? Unya ikaduha, naputay gahom. Natay kaluyahon, kay struggle, naputay gahom. Ang gahom nato dili kita kundi ang balaan nga espiritu nga naa sa atong kasing-kasing. Kaya ang balaan nga espiritu nagapuyo na sa atong kasing-kasing. Ang Kristohanon gipildi na niya ang kalibutan. Ang natao diha sa Ginoo kay Kristo madinalag-o na sa kalibutan pinaagi sa pagtuo. Natay struggle kay kining kalibutan, sistema sa kalibutan sukwahi gid sa sistema sa Ginoo. May pahimangno si Juan sa 1 Juan 2:16. Ingon niya, kay ang tanan nga kalibutanon nga ginipangandoy sa tawhanong pagbati nga gikaibgan sa mga mata o ginapasigarbo sa mga tao, dili gikan samahan kundi iya sa kalibutan. So dili gid pwede nga ang lifestyle nato nga higumaon ang kalibutan kay ang nung nahinduman ninyo ang akong ibasan tiniaging pagtuon nato sa Santiago 4:4 nga kung ipasulabi nato ang kalibutan, ang kasilang sa Dios, ang kasuko sa Dios naa kanato. Pero ang anak sa Dios nito nanay nag-overcome sa kalibutan. Dili kita usahay madala sa mga kalibutanon nga butang, pero ang atong lifestyle lahi ng naligo yung ka dito sa lapok, lunang dito, naglangoy-langoy, kaysa napiskan ka niya kay naapaka sa imong sa atong unod-nun nga kaluyahon. Gipildi na sa mga anak sa Diyos ang kalibutan. Mo nag-ingon sa 1 Juan 5:4-5. Si Pablo nagailas sa kaluyahon sa iyang unod. Gasulat siya sa Roma City, versikulo 25, ingon niya. 24:25. Makaluluoy gayud ako, kinsa ba ang makaluwas kanako ining makasasala kung pagkatao nga nagahatod kanako sa kamatayon? Walay lain nga makaluwas kanako kundi ang Dios pinaagi sa akong Ginoong Hesukristo. Salamat sa Dios. Mao kini nga akong kahimtang, ang akong unahuna nagasunod sa kasuguan sa Dios, apan ang akong lawas nagasunod sa dautan nga kaniya sa makasasala. So nang struggle, pero kay naa naman ang Ginoo pinaagi sa balang espiritu nga nagpuyo sa itong kasing-kasing, nanatay gahom, dili kita kinahanglan nga mubalik sa tundaan nga kinaiya. So ako ning i-review nga ato naman ning natun-an sa una nga ang atong kaluwasan adunay tulo ka hugna. Giluwas kita sa penalidad sa sala muna sa una kagahapon, karon giluwas kita sa gahom sa sala. Karon na unya moabot ang Ginoo dito na ta sa kahimayaan sa langit, giluwas kita sa presensya sa sala. Wala ni presensya sa sala dito.
kay gibalaan na kita dito. So power do na tay gahom. Sa una mao ni nga milagro yun kung wala pa ang gahom sa Dios, dili kita baguhon sa itong kinabuhi. Muna nga, kung doon na kay kabaguhan sa itong kinabuhi, makaingon ka, di niya ako, kundi ang Ginoo na ginis akong kasing-kasing. Gingon ni Pablo sa Galacia 2:20 nga, dili na akong nabuhi, kundi si Kristo na ang nabuhi sa akong kasing-kasing. So, mao na gahom. Makabuntog kita sa tentasyon o sa atong kaaway. Ang ikauno mo ni katapusan, seguridad. Naatay seguridad, naatay assurance. 1 Juan 5:18. Ingon ni Juan. Nahibaluan nato nga walay tao nga mahimong anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kundi ang pingan siya sa anak sa Dios. Busa dili siya matandog ni Satanas. So, ang nag-amping sa ato kaluwasan dili kita, kundi siya nga atong gituuan. Mo gingon ni Pablo nga, I know whom I believe. Kay balo ko kinsay akong gitugyanan sa akong kadam. Pareha ba karon nga nakita niyo ko lingkod ning lingkuranan, kumaingon ko sa inyo nga di ko mahulog sa salog tungod kay ang siya nga akong lingkuran ligon. Duwa ko manghambog sa inyo tungod kay ligon ang kuntuhod. Wa man ko magsali sa kuntuhod. Ang akong gisaligan, ang siya nga akong gilingkuran. So, kay naglingkod ko ning siya, sigurado ko kung di mahug dito sa salog, di ko kumakayaka sa salog. Mao po na sa atong relasyon sa Ginoo. Di na panghambog nga moingon ta nga ako may kinabuhing walay katapusan tungod kay si Kristo mo'y akong gituan. Ang akong gipanghambog dili ako sa akong kamayo, kundi si Kristo nga nagpasahilo kanako ug nagkingpit sa akong kaluwasan, ug nagtipig sa akong kaluwasan. Si Kristo ang atong ipasigarbo, dili kita. Sa relihiyon, baliktad. Sigurado ko mga palangit ang mga reliyosong mga taong mga hambugero, pare sa mga Pariseo. Salamat Ginoo kay di ko pareho ning publikano. Makasasala ako, katakoy ka na po. Ang gatuman ko ni ana. Gipanghambog nila ang ilang pagkakamayo. Pero ang publikano dito sa likod, di gani makatangla sa langit tungod sa kauwa yung Ginoo, kaluy ako nga makasasa. Kinsay gidungog sa Ginoo, dili ang hambugiro nga Pariseo, kundi ang mapinubsanon, mahinulsulon nga publikano. Tungod kay ang Ginoo nagkatanaw sa ito kasing-kasing nga di kita gasalig sa itong gugalingon, gasalig kita sa iyang nahingpit ng kamatayon ng pagtubos ka nato sa cross. So, unsa man ang kasiguruduhan nato diha sa Ginoo. Siguruhan nato ang iyang pulong nagaingon, o iyang mga saad nagaingon. May panagna si Ginoong Kristo sa Lucas 21 nga sa katapusan ng may nadlaw doon ay mga kasisitaan, mga paglutos. Ingon niya sa mga tinutunan nga, lutuson ka mo, prisuhon, bisan pagani ang mga membros pa ni Malay, usahay mo ni inyong magalutos ka ninyo. Pero ingon niya sa Lucas 21, versikulo 17 o 18, dumtan ka mo sa tanang tungod sa akamo nga mga tinunan. Kaya akamo ako mga tinunan. Apan walay kadaot nga mahitabo kaninyo. Sa English pa na walay makatandog sa inyong buhok. Bisag usa ka lugar sa way makatandog. Diha sa 1 Pedro 5:8 ingon ni Pedro diri nga pagbantay o pagtukaw kamo kay ang inyong kaaway nga si Satanas nagalibot-libot sa masaliyon nga nagakurob o nangitag tukbunon, pero ang Ginoo nagasaad ka nato sa 1:28 nang gihatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan ug dili gayud sila mawala, walay makaagaw kanila gikan sa akong mga kamo. Mauna ang atong kasiguraduhan, pulong sa Ginoo ang saan ni Ginoong Kristo. Sa Números 23:19, ang Dios nato dili sama sa tao nga mamakak.
Kung sa iyang gisaad, yan ang tumanon. Sa iyang gisulti, may tabo yun. Naitabo nga si Pedro, gingnan ni Jesus Kristo nga sa dili pa mo tutugaw ka manok, mamakaka imo kung i-deny Pedro. Pero ingon ni Jesus Kristo sa Lucas 22:31, unya ningon si Jesus kay Pedro, Simon, paminawa ko na nanghid si Satanas nga sulayan niya kamo. Pero ako nagaampo kanimo. So ang yawa o ang diablo dili makahilabot ka nato kundi gyud pahinugutan sa atong Ginoo. So naba kay kalinaw sa imong kasing-kasing kasiguraduhan sa imong kasing-kasing tungod kay mauni imong gihuptan nga mga saad sa Ginoo. Dili ang imong gibati kun dili ang kamatuoran. Nga atong gibati magbalin-balhin man na usahay taas, nubo, up and down. Pero ang kamatuoran di na magbalin-balhin. Ang ingon ng Biblia nga mawala ang langit o kang yuta, pero ang pulong sa Diyos magpabilin. Matthew 24:35. Diin mga atong kumpiyansa o ang atong kagawasan gikan. Diin man. Kundi, sa akong ingon nga diha gyud sa kay Ginoong Hesukristo nga mao ang nagsaad o nagsigurado nga walay makaagaw kanato gikan sa iyang kamot. Ang nakaangkon sa anak may kinabuhi. Apan ang wala nakaangkon sa anak walay kinabuhi. So, agig review sa atong natun-an sa nining mga sinyalis nga kita may kinabuhi nga walay katapusan. Signs of spiritual life. Una, righteousness. Andun ka na magkimog matarong. Kaduha, mahinulsulon ka na. Di na ka gusto magkinabuhi nga sa sala, lifestyle nga sala. Ikatulo, pagigugma. Katuon ng kapagigugma sa Diyos, sa iyong pulong, spirituhanon nga mabutang, o ang isig kaingon, mga Kristohanon. No? Ikaupat, ang pagtuo, na kay pagtuo kay Kristo nga kabalo ka nga kini nga pagtuo dili in general, you don't know about Jesus lang kundi you know Jesus intimately, no, nga suod ang imong pag-ilan ni Jesus Kristo. Kung may pagtilaw, kung may mga challenge sa kinabuhi nimo, di ka na nagpadaog ka na kay pagtuo, tinuray na ang pagtuo, dili ka mo surrender. Ikalima, gahom gikan sa Dios, ang anak sa Dios na madinalagon sa kalibutan kay tungod sa presensya sa Balangin Espiritu siyang kasing-kasing. Unya ang katapusan, seguridad tungod sa saad sa Dios, saad ni Kristo. Now, walay makaagaw ka nato gikan sa iyang kamot. So kumusta man ikaw? Kung ikaw nakadawat na ni Kristo, dugay na, pasalamatan na itong Ginoo. Ayaw kalimti sa matag adlaw ang pagpasalamat sa kaluwasan nga imo nang kundihan ni Kristo. Pero kung ikaw namati karon nga dili ka ba makaingon nga naa si Kristo sa imong kinabuhi, nanuktok si Kristo sa imong kasing-kasing. Ablihan nimo imong kasing-kasing. Maginulsol sa imong sanaw. Imong dawaton si Ginoong Kristo nga Ginoong maluluwas. Imong imbitahon si Ginoong Kristo imong kasing-kasing. Tuuan mo siya sa kinasing-kasing gayud. Dili lang sa taphaw, kundi kay balo ang Ginoo, nakabasa, nakakita ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Nakakita kung sa ikaw kamatinudanon. Sa panahon nga imong dawaton sa Ginoong Kristo, tagang kinabuhing walay katapusan. Ang nakaangkon sa anak may kinabuhi. Apan ang wala makaangkon sa anak walay kinabuhi. Kining tanan, ginasulat ko kaninyo aron mahibaluan na ninyo nga kamo may kinabuhi na nga walay katapusan. Salamat sa Ginoo. Magampo kita. Salamat Ginoo niini nga udto. Sa lain ng mga panahon nga among mabalik kining mga kamatuoran nga nagpahayag na ang kinabuhi nga walay katapusan. Among maangkon og ma-review na mo, pamalandungan na mo, maka-remind ka na mo Ginoo
nga aron makita na mo, mausisa na mo magsingkasing, makita na mo gani mga timailhan nga kami naa na gyud kanimo. Unta Ginoo, gamito nimo imong pulong. Ikaw Ginoo nagaingon nga ang balan nga espiritu mao ang maghatag kanamo konbiksyon sa kamatuoran, sa paghukom ug sa pagkamatarong. So ikaw Ginoo mapakigsulti ka namong tanan. Salamat kay ikaw dili magtugot nga imong pulong magabalikan nimo nga walay kapuslanan. Kini ang magiampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga Ginoong maluluwas. Amen.